Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Lunes no, pitsa 29 na sa buwan sa Hunyo o Igdos Mail 26, mga ka-listeners no, hapit na yun July, pila na lang ka adlaw no, July na sad no. Karon no atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa dili pa rin no, shout out dahil ko sa tanan no, nga nagsunod na nila mahano. Salamat kayo sa pagsubaybay mga followers no, og sa tanan nga sunod na nila mahano. Salamat kayo sa pagsubaybay boy no. Niya ang sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 5 na ta no mga followers no. Part 5 na ta. Esquadro. Sir Mart, Daghang dugo ang nawa kaniya. Pipila ka adlaw pa una siya nadadin sa ospital. Hapit sa bago sa kasimana. nahadlo ko alang sa seguridad o kaluwasan sa kong anak din, sir. Tingali og ipakuot siya sa mga tao nga nagtinguhang mapatay siya. Naanak ko'y gikunta karon makatabang og bantay dinhi ni Misael. Nag-request ko og protection order sa higala na kong police official. Gusto kong musudya sa ICU, sir. Okay, sige, Dibi. Paubanan ko ikaw kang iha, Aliyah. Salamat, Sir Mart. Makisulti sab ko ni Doktora Labores. Ang doktora nga mo'y nagatiman niya. O pa ko basayod ko nun sa kahay mamahimo niya na kong batiyon. Kung makita na ko siya sudya ng ICU. Dibe, kontrolaha ang imong kaugalingon. Pugi ang imong emosyon. Misael, anak, nakapatid ka pa na ako. Ha? Ay, siya. Nagpaminurigin siya ni mo nang. Kaluoy sa akong anak. Ako raman ang muatiman niya din sa ospital, hindi Aliyah. Amumahon ako siya ining iyang kahimtang karon. Maayo hinuon nang. Kinahanglan ka maangko niya ang hustisya sa iyang kitagatan. Luoy taon kayo ang akong anak. Husto ka nang. O si Daddy Mart uban siyang legal team. Moon ang bahala ni Ana. Sa pagkakaroon, mas importante nga luwas na siya gikan sa mga kuyaw nga kahimtang. Mamita, itay chikaking. Hoy! Kumpiyansa rin kay ko, ha? Dali, sudan nga rin. Dali! Oo, Mamita. Salamat. Ay, pastilan, oy. Hadi-hadi. Lingkod diha sa sofa. Kaya magsultit na kristal. Ayaw lagi kalimot. Ako si Glenna. Patay na si Crystal. Gipatay na nila si Crystal. Oo, lagi. Glina lagi ka. Di ka na si Kristal. Pero, nga na ba kumpiyansa ka man kung ayo? May bawaan ka ni ka, nga dako ni kambuhin, no? Mamiligro na sa dunya ka. Nag-amping ko sa ko mga lihok, Mamita, inday chikading. Ako no. Nalipay kinut ako nga nakalingkawas ka sa kamatayon. Anya? Ganong naunta man, Mamita. Tukay ngun ani ron, nga mo kalit na kagbuto din sa akong pinaanan. Kulbaan ko, oy. Aksyon ba ko, kabalaka ni mo, Joy? Sa ako na laging giingon nimo nga nag-amping ko. Mas delikado kung adto ko mo pagkita ninyo sa party pa. Ay, kita nagbuhat to, ho? Kaya ako na bayag yun, pinasayot, kaya ako kapambuhi. Silang tanan sa club, nagtuo na ba yun nga, ikaw itong napagampat tayong lawas sa dakong sapa, na di na mailang panagway. May lain naman sab nga gibiktima sila si Major Gaspar, Mamita. Kinsa man? Ginganlan og Misael. Misael? Oh, murag
Dili bag-o sa kung pandungog ka na maupangan. Misael? Misael? Misael di ay mo pangan, Dudong? O hindi, chikaling. Ako si Misael. Gwapo ka? Sakto sa barog? Favor kaayo ka, Dudong? Ulitaw pa dahil ka, Misael? Dudong? Misael, iyang pangan. Ni-apply din ni isip waiter. Di ay ba, mamita? Kalit kinisantop sa kong kaisipan tong tawhana sa dihang miingon ka nga may nabiktima na sa dang major. O, Misael ang pangan. Pero, I think parehas lang. Ang Misael kang kiingon nimo. Naluwasab gikan sa tino nga kamatayon. Ug nadaki ni karon sa ospital. Hala no? Tempa. Ang Misael ba nga akong giingon no? Gikasulti siya ni Laika. Og ang babae nga po ngabil sa mo ay nagpahibaw na ako. Nga mura og nag-investigar kini bahay nimo. Unsa? Pero, hoy, di pa ko sure og maupag yun ang tawhana, ha? Kung pananglit siya man, unsay rason nga nag-imbestiga man siya bahin sa nahitabo nako? Ha? Mamita? Dili ba mi man nagkaila? Boss Amo Akaun. Si Tuyo ni mo. Bitaw, busing. Nga naman dito, nga imon man ming gipatawag si Vice Sarge. Nasayod ba ka mo sa balita? Balita? Unsang balita, Boss Major? Napalgan ang lawas ni Misael. Ha? Labi siguro, paingon na yun kini madugta, no? Bitaw. Pira no kadlaw sugad itong itabo, Kuan, hapit na mo si Mana. Wawan ay. Lata na to. Mga bangag mos ilong. Dakong buhi si Misael. Unsa to, busing Major? Bitaw, Boss Major Gaspar. Sa kuwi na kong buhi si Misael nga. Gihog mo to si mong mga tao sa laom kayong pangpang. Oh, mao ka na'y dako tang problema karon by Sarge. By Jam. Kay buhi siya ug naa karon sa ospital. Unsa? Patay tani ba dyan? Mapatay yun tamong duha mga buhanga mo. Ano ko taong di... Nga, kami mo pa sa ngilan, Major Gaspar, nga, di ka naman to si mong mga kamot. Na mauna ni Ron. Nilampos man mi say magisugo gud namo good busing. Awa, boss. Ang among partisipasyon, mo ang pagdaan niya sa atong dapit sa labing sayon. Aron, ikaw ni bahala niya. Morom ni sabot, di ba, boss? Dako kining problema. Unsam kang pagkaunsaan nga nakita ko magyod. Nga wa na kadto siya. Gani, boss, iibutan na to nga wagoy sa mafatal sa kaigo sa pag-igo niya sa balas armas nga gikan ni mo, boss. Pero pagkahuglis bang sigurado ko bugto ng kinabuhi ito, Gitagaan giguglabad sa kung o. Busing. Imong mga tao naman gud mo ni niya sa unahan og mo'y nihog ini sa lawom nga pangpang. Di man sad kami si Bay Sarge good. Mausad, sakto si Bayjam, busing. Naglagot ko ni Misael. Kamu na. Agay!
Pasensya na. Di na para inyo. Para ng Misael. Pero may punto sa kamong duha. Inyo natuod nga natuman ng inyong misyon nga mao ang pagda kaniya. Gani. Bitaw. Mao na bossing Major Gaspar. O na kay silutan ang dili kami. Katong mga tao ni nga sige lang og sanong-sanong sa imong mga sugo pero palpak di ay. Mao gani. Gitoy. Kato sila si Nicolas ug Martin mo isiluti, boss. Kay Ang mabuaya. mo sila may naaman nila ang dakong palpak nga nahimo, boss. Di ba, Bay Jam? Lagi kita mga buaya. Ang buhaya. Nicolas o si Martin. Gani. Gusto kamong duha. Kayog dili pa unta sila danghag. Ibutang talang ang pagkahug ni ini sa laom nga pangpang. Maog yun unta ang makapatiwas kaniya. Gani. Ganun ta. Muna, boss. Kato sila si Nicolas ug Martin mo'y nakaingon, boss. Mga buaya. O kita sana ni Bay Jam. Patay. Patay kita ning Bay Misael. Adlokon. Dalir gani kayo siyang ilaron. Sulbaro na to kining problema, Bay Sarge. Bay Jam. Subayon ta kini. O kinsay nakaluwas sa bangag sa ilong nga Misael. Iha Alia. Naibaw ko sa imong gibati karon. Tungod kay suod na sab kamo ni Misael. Naluoy kay ko sa inahan ni Misael, Dad. Di man lalim ang bation sa ginikanan. Kung makita nga ingon ni Adto ang iyang anak. Pero salamat kay sa Ginoo, Dad. Kay wag gid mo lampos ang mga salbahe silang daotang tinguha ngadto ni Misael. Dili pagyud niya itugot nga may dautang mahitabo sa buutang si Misael. Gusto ko masayod kun si Kinsa. Og unsa katong Misael sa pamilya ni General Mart Onis. O kung siya man sab ang giingon ni Mamita Inday Chikading nga nagpangutana kang lay kabahin ako. Unsa sa kay iyang rason og tumo? Si General Mart ra gid mao'y bugtong makatubag niining ako mga pangutana nga nagkakasul karon ako. Uy, niya ka man lagi sa gawas ni ning ICU, DB. Ang gi-hire ni mong private nurse, maulang sa ang akong gipaatiman ni Misael, Sir Mart. Nagkasapot kaayo ko sa imong gibati. Inahan ka og normal lang ka na. Sakitan ko nga magsudong sa kahimtang ni Misael. Murag kumuto na nga akong kasing-kasing, sir. DB, may gaba raon niya nga muabot sa naghimo ni ini ka Misael. Sir Mart, Kung ang buhat nga maayo adun naman gani kinutuban. Unsa na kaha mga buhat nga dautan. sir. Mas maayo pa og si Misael mo ay makapatay nila. Kaysa maukin ni ang ilang mapatay, Sir Mart. Dili ko makatugot ka mawa sa hingpit ako ang akong anak. Busing, So, klaro na kayo nga nagtinapulan di ay sa ilang trabaho sila si Nicolas ug Martin Buaya. mga buhaya. Kaysa dihang gipaligid nila ang samaran nga lawas ni adtong higayuna. Ni Misael nga wa na'y panimot. Wa man ay kinimulaw sa pagkahog sa ubos ning maunglaw nga pangpang. Wa nila makita ang dakong gamot sa kahoy, Major Gaspar. Nga niigdan mao'y nakasangit ni Misael. Mauna. Gusto ka, Boy Sarge? Sus, usaram day kadupa ang nahulgan ni Misael, oh? Oo. Ay, oh. Klaro kayo nga naay mga lama sa dugo nga
na nanggahi ang dakong gamot sa kahoy ba nga miigdal. Murag dakit man ning kahoy, ah. O bay Bejam, dakit gina. Naagyo'y nakaluwas ni Misael. Bangag sa ilong. Kana mo ilhon ta karon. Ug mao'y una na tong pahamtangan sa silot kay kamatayon. Kinsa man po Major Gaspar nga asa man ito pangita. Pirti mamingawan ni Dapita. Bitaw. Bugo. Uh, Bugo! Bugo! Tuluman. Pangitaon jud nato aron atong mailan. Mao na. Matay mingaw bitaw ng lugar, ah. Mingaw man. Di ko't magpinugo by Sarge, oy. Kung si kinsa man gani ang nagkaluwas ni Misael, naglagot ko! Kaya para inyo. Sa miluwas na. Okay. Luya. Tara mo, mulaos kita sa kinasumbukan nga bahin sa unahan. Mamasin ta nga magkakuha og impormasyon. Kay dili ko yun nirunrungan. Nabalaka ko ni Bejam. Tingali kung siya buhato ni Bay Misael kung umayo na siya sinbit. Patay kita ni Bejam. Ano mahadlok man ko nga. Naaman ko ikasukol niya. Siya mo'y alaot kay mismo siyang kaugalingon maglisod gani siya sa pagpanalipod. Ganong mahadlok man ka ni atong inutil nga Misael. Huh. Ako mo'y kahadloki. Kay mahimong karon yun ayon. Bukaan ti ka sa imong by Sarge. Oh, mauna diha by Sarge. Laga kamanggot ka ayo god. Ikaw ilaga. Sorry, Major. Sorry, Major. Sorry. Hoy, Oh. sa sunod. Sa dili ka pamuputak ka ng imong bahong by Sarge. Bagad sa ilong. Huna-huna adaan. Kung dili ka ba maunay og kisa sa kaugalingon ni mong mantika. Hunong sa mo! Hunong! Uy, Boss Major? boss. Kaya nga naman di ay bossing Major. Tandaawa ninyo kining yuta ug ang kasagbutan. Naiagi sa ligid sa motor. Uy, Natod, utuwa pa ingon ditong Dapita, Boss Major. ano ni uy. Sa kahilit na niining tapita, naapag yun ay nagpuyo. Nga sa ato pa, niya dinhi magpuyo ang tao nga posibleng nakaluwas ni Misael. Sir, sa may ako ikalagan ninyo. Dili na ko magpaligoy-ligoy. May nasahiran ka ba kung kinsay nakaluwas sa tao nga samaran sa may pangpang? Ako mahibawa na, sir. Ambot lang yun. Ngiladra ba ko og maunay masuko? Tugan ba yagyod tigong? Wala taon ko ikatugan, sir. Kaya man taon ko masayod. Major! Kasakit. Maluay taon ka sa tiguang taon, sir. Naitugan na lang, Noy. Imura mang bay maoy ni aning Dapita, Noy. Isulti na lang, God. Ang gusto na mahibaw ani mo, Manoy. Bitaw, Noy. Unsa man ko no ang ako itugan nga waman taon. Baka konta! Major! Ay, Sarge! Madam! Sudla og siksika ang tibuksod sa iyang bay. Pangita ka mo ilahanan nga naglambigit kang Misael og sa kahilabtanon ining tiguala. Okay, bossing. Boss. Kung ano ka mo'y mapalgan diha nga mga ebidensya, isunod ka tong payag sa luyo nga bahin. Siksikan niyo ang mayo! No, kung ikaw na mahibaw na ko, itugyan ko kanimo ang akong kinabuhi. Mahibawaan ni kanon kung nagsulti ka bagyod sa tinuod. Alisto ka lang yun. Kinsa ka man di ay, sir. Bangag sa ilong. Ako, si Major Gaspar. Boss Major.
May nakuha kami mga sanina o krasones nga mo igisulong ni Misael. Niya itong gidana mo siya ditong... Katubag itong yan mo sa nimo, boss ba? Mao na, boss. Mom ni gisuno mo na. Dito na mo nakuha sud sa uso ka kamalig, bossing major. Mao na, boss. Kinukoy tao. Baka kung kagiri ay manoy. Oh, sir. Mutugan ako. Musultin ako sa tinuod. Na. Uwahin na ang tanan. May nakuha na kaming ebidensya nga ikaw di ay ang nakaluwas ni Misael. Gibuhat ko lang ang sa may gituhuan akong gusto, sir. Mahimong husto para nimo. Apanda kong sayop, alang nako. Naku kag na imong kadaot o kahasol. Tungod sa imong kamahilabtanon. Ayaw ko patya, sir. Maluoy ka. Itiguang na itaon ko. Pues, pahuway og sayo. Tiguan! Da, mau kinayangay ni mo. Hilabtanon ka! Bugto ng tiguang, boss Major. Di abay panapos. Aron pagsiguro nga way paltos ang trabaho, bangag sa inong. Mana yun? Mau kinayangay anak niya. Talaga mo, Vice Arts, Madam. Mamaya na lang kita din eh. Oo, bossing. Bossing. Mao ba daay, Sir Mart? Oh, Glina, mao ka na si Misael. Ingon niya na ang tinuray nga pagkataon ni Misael. Siya ang nagpakisusi bahay na ako, sir. Si Misael Gadiay. Namalihog man lagi kuno niya ang igsuon mo. Nahimo magod niyang hikala dito sud sa city jail si alias Boy Bangag. Daay ba, sir? Pinangga kag yun di ay sa igsuon mo. Kilabihan ng kabalakan ni ini nga wa ka na makaduaw sa bilangguan. Wa siya'y ayaw nga pagkaigsuon, sir. Oh, Glina. Mao ka nang tinuod, Sir Mart. Bati siya nga pagkaigsuon. Kay hayop siya. Oh, okay. Di na ta maghisgot pa bahin niya. Mas maayo pa nga mao'y atong hisgutan ang bahin sa tiguang nga puldo. Nabalakag ko sa seguridad sa tiguang dito si Auntie Poyan, sir. Tuan naman ko'y gisugo aron sa pagsusi. Kay ug unsa gani ato siyang kuhaon ug dadon nganhi Glina. Mas maayo pa tuod, Sir Mart. Kay dili di ko mahiluna nga magkunaon na kang tatang puldo. Kuhaon na to siya. Kana kung muuyon siya. Kadiyot ha, Glina. Nanawag ang akong tao nga gisugo na ko dito kang puldo. Kadiyot lang. Padayon lang, Sir Mart. Hello. Unsa na? Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Gikulpaan ko o gibati sab nako ang di masabot ng kabalaka nga tukang tatang. Mas labing maayo kun ani na lang siya din eh. Total, naginusara raman siya. Glina. Oh, Glina. Sir Mart, ngano? My God. Dautang balita. Sir, kasi puti mo ipasabot. Patay na kuno ang tiguang nga puldo. Unsa? Kinuko ko. Wa na kuno kini kinabuhi nga ilang naabtan sa gawas nga bahin sa bay. Ug samaran lang nagkadayang parte sa kalawasan ni ini. Dili ko makadawat anang balita, Sir Mart. Dili ko makadawat nga patay na si tatang. My God! Ipatay nila ang tiguang nga puldo. Gihilabtan yun nila ang inosinting tao nga wa manghilabot nila. Mga kagaw sila. Wa na'y lain. Wa ko'y laing kitudahan nga mo'y naghimo ni ini ug mo'y naghimo sa ngadto kang Misael Sengon. Kinsa, Glina? Si Major Gaspar. Daan, pagyud lagi ko. Sama ni Misael. Patay na sab ko sa mga kamot ni Major Gaspar. Glina. Napakyas siya sa pagpatay nako. Ug mausab ni Misael. Napakyasab siya.
Maghiusaw niya kamo ni Misael alang sa kabugat nga misyon, Glina. Unsay buot mong ipasabot, Sir Mart? Mamahimo niya kamong riding in tandem. Sir Mart, Kamo niya ang mga vigilante nga muhawan sa mga daotang sagbot sa katilingban. Silhigon niya ninyo ang mga layang dagami ning syudad. Nagkaduol lang paghukom sa kong kaso. Pa si Major Gaspar, wa pagibabalik din sa city jail. Nagkulbaan ko nila, ug mahukman hinoong kong guilty sa krimen niya kung nahimo. Tingali busy lang ang Major. Pasin og mubuto ra kato din eh. Mubuto sa kalit sa dili paipahigayon ang promulgation of judgment sa kong kaso. Ay, maayo kay na timingan nagyuti ka din karon sa asiras. Sarge, Oh! Nagibi! ako. Yawan ako di mo na Ha? Kalit nagagbuto sa uliyo. Nga dukuratan man ka. Oh, Nakasa ka, Sarge. oh, sige na ka saan ang uwi. Nga nung kalit man kang niundang sa pagpamaligya og tubig. Kuha nang nasakit ko nang. Na-depress ko sa naitabo sa suod kayo na kong higala nga si Bay Misael. Naaman siya sa ospital, Sarge. Di ka balang di ay mo duaw? Puhon, buduaw na ko niya ng dibi. Time paragod. Nga nung nagluspad man ka, Sarge. Ako? Luspal? Wa magunang. Tubag ka kong tarong. Unsay imong nasayran sa kidangatan sa akong anak. Oh. Tugan sa tinuod, Sarge. Waligin ng dibi. Wa. Sarge. Oh, hinuon. Suod gyud kay mong managkikala sa akong anak. Mga di gyud kumutuo nga may kalabutan ka sa nahitabo niya. Nang dibi. Wa gyud po angod ang nagbuhat niya sa ingon. Nang dibi, di lang ko, di may mong makikstorya ko ni magdugay nang kay naku importante nga kaw. Aris ako na nga. Wa gyud ko masayop sa akong pagduda. Ang iyang mga higala, maurasap ang hudas. Salamat sa Diyos kay gilikay pa yun niya sa kamatayon ang butang Misael. Wa niya itugot nga maalaot si Misael. Tungod sa usa ka dakong misyon magnubugto. Mubangon unya siya ug manimaw sa tao o mga tao nga mao'y responsable sa iyang ginangatan karon. Hipuson gyud unya niya sila. Kay mga sagbot man sila nga ngayong silhigon. Husto ka, General. Ang subo lang huna-hunaon. Nga naangin intaon ang inusinting dako intaon kayog nahimo aron maluwas si Misael. O siya buot mong ipasabot, General Mart Ugnes. Gipatay sab nila ang mag-uuma nga mao'y nakaluwas niini. O siya, Mao ka na tinuod, Magno. Gipatay sa mga kagaw si Puldo nga mag-uuma. magbayad unya sila sa mga kamot ni Misael. Ang armas sa vigilante, nagitunol ko kanimo, niya itong katapusan na itong presulti. Itong gano'y ang kantong palihog ni Misael. Kay sumpay kanto siyang pagkatao. Oh, Magno. Gihipusan ko yun ang maong armas. Kwadrado ang hustisya, ang katarungan ug ang kangayan. Ug si Misael unya, mao ang mamahimong promotor niini. Pinaagi sa putsaw nga kamot, alang sa dinalian nga hustisya. Vigilante. Mo'y laktod nga pagkasulti. Bunog na tingali kayo ang termino nga vigilante. Maayo tingali nga atong tawgon siya og esquadro. Esquadro? Unta, mao ka na ako sugyot.
Nindot. Tulukibon og makahuluganon. Kung ang hustisya sa yuta, dugay ang proseso o mapalit. Ang mga kamot sa eskwadro, tulin o paspas ang paghukom batok sa mga abusado. Tulin o paspas ng hustisya alang sa mga dilaw-daog o mga linupigan. Salamat nga ng maong ideya, Magno Bugto. Ang eskwadro, mao'y pong unya nga kaintapan sa mga daotang sagbot sa katilingban ug mga kagaw nga opisyal. Nakita gid nako sa reaksyon ni Sarge nga guilty siya, Inday Alia. Kun mao ka na nang, giluiban ka tingali niyang iyang suod nga hikala. Salpahis nga, Sarge. Huda siya magkahigala ni Misael. May kabaraon niya nga moabot sa tao nga traitor nang. Mahimong dili pa karon pero moabot ra gyud unya ka nang. Di lalim ang nahiaguman sa akong anak. Busa isip inahan, mangita gyud ko ani og hustisya. Nagkasabot kay ko si mong kipati ng dapi. Salamat, Inday Alia. Dako gyud kaayo ang akong pasalamat sa Ginoo. Kay naa mo si General Mart nga maayo kaayo namo. Ilabi na gyud kadto sa akong anak nga si Misael. Ay kinakunaan nang. Magtinapangay lang kita ninyo. Pagkabuotan mo gyud. Sama ka gyud sa imong amahan. Mubati ka mo og tabang nga wa gyud bisag jutay lama sa pagpakaaron ingnon. By Sarge, by Jam, bulaylo lang sa ta. Oo, Boss Major. Okay, bossing Major nako. Panidan talang una. Kung mapasah ka ba unya sila og kaso. O kamong duha, paniid lang una mo sa sitwasyon. Oo, Boss Major. Ako, andam naman ko. Ipakita ang yun na ako, nga hingkit ng yun kong mitiwalag sa mong kasuod nga managhigala. Yan na. Inguni ana ang gusto kong mabati, by Jam. Dili sama aning by Sarge. Nga pirming linya nga iya sa mga liba mo'y akong madungo. Boss Major. Kaya nga no, di ba ko tinood? Ha? Sakto na si mong pag-insulto sa akong pagkatao, boss. O magani kapag tarong, pagpakahinog kay ni aka sa akong mga kamot. Nakasabot ka? Ha? Boss, lagi kayo mong pag-ilan ako, Boss Major Gaspar. Ah! Nakailan yung kanako, by Sarge. Busa ayaw yung kong palaguta kung dili ka gustong walwagon ko ng bangag sa imong ilong sa sumbuhan ining akong pistula ug anak ko kinipabuta. Major. Vice Hearts, huna-huna ang anindot ng imong kinabuhi karon. Wala ta mapagtong sa kainit sa pagpamaligya sa kadanan og tubig. Utang nato ni sa buutang si Boss Major Gaspar nato. Sukad masukad. Wagi ko madapat ni Bay Misael. Bisan kusi man lang. Pero lahi ko ni Misael. Kaya mo yung naunaan yung pagayo. Busa pagmatngon yun ka mo. Sakto si Boss Major Vice Hearts. Bay Jam. O ang Misael nga matod pa ni mo sukad masukad. Wa yun makadapat ni mo. Karon naghambi nagkayugot. Ug labing siguro maningil gid unya siya ninyo. Manimaos gid unya siya ninyong iyang mga higala. Major Gaspar. Apil gid unya mo sa iyang panimaslan. Kay apil man mo sa nakaingon sa iyang gidangatan. Nalipay ko nga gibalhin ka na yun ining private room ining hospital, Misael. Pagpakaayo ha. Si Mama Libby. Pain siya. Tapos sa gawas, may gipalit. Mga resita sa tambal alang ni mo nga wa sa pharmacy na ining hospital. Alia,
Sir Mark, Oh, daghang salamat sa inyong kayo. ayaw ka naghuna-hunaan, Misael. Pagpakaayo, aro di pa kanaog mo niya ang paghukom. Batok sa kagaw, nga buot untang mo patay kanimo. Excuse me, Dad. Di lang ko ganahan nga maminaw bahin ni Ana. Sige, padayon lang iha, Aliyah. Sir, gusto samtang akong pasalamatan ang nakaluwas na ako. Misael, di ko lang una sa sultihan nga gipatay sa mga kagaw ang mag-uuma nga mo'y nagkaluwas niya dito sa bukid. Palihog lang, Dibi. Likay una ang pagsulti kaniya bahin sa gidangatan sa mag-uuma nga mo'y nakaluwas niya apan gipatay sa mga kagaw. Oo, Sir Mart. Likayan nato nga matandog ang iyang emosyon. Kay dili para ba siya ligon sa pagkakaroon. Salamat kay sa imong pagpakabanaalang sa akong anak, Sir Mart. Aha. Naumiro man kini ni Madam Ching dinis Pilipinas. Ni ka ang dragon nga insect. Ah. Hello, Madam Ching? Hello, Madugat Al. Ni ka na ba di ay sa Pilipinas? Madam? Oo, ako niya na Pilipinas, Bijon. Ako balik na. Hmm. Ako balakot kayo, lakot ayo dagan limpyonon ba? Unsay buot mong ipasabot, Madam Ching? Nadagan talay dol. Samtang wala ang madangkin pa. Mao nga ako lagot. Mula sila tagbot ako, kinahanglan ka na silikod ba? Manglimpyo si ako, Mitchell. Nagkasabot ko. Sabot mong ipasabot, Madam. Ako gusto ka na tanaw ila patay sa ilaha ba? Naat kasiklito pa ng pigo. Apil na sila mga talaydor sa talayan. Okay. Andam kong mupatay na lang giingon mong traidor sa triad, Madam. Kana. Okay, sige. Ikaw na andam sa imo ka na kaugaling. Kinsa sila. Nga atong hukman. Ha? Kanakaliwat bual, mga dalagon. Insik na kulakot. Siya ka na, Chinoy. Negosyante. Dugay na po yung Pilipinas pa. Kana siya pa si Mr. Kino Gyuban. Oy, usa sa mga board of directors sa Chamber of Commerce. Daning syudad. Mao ka na, dili ba? Kanang maong Filipino-Chinese nga ginganlan mo, Madam Ching? Oh, siya in-charge collection sa Chinese Chapel. Dilos siya ugong daghan collection pa. Kanadaghan man yun siya mga babae. Kanaganahan siya mga batanon pa. Mao ka na siya kulakot. Ug ako gusto na butak sa utok bugo. Siya nga buaya nga insek. Okay. Sige, Madam. Kana ikaw dali ha? Ato ka dayon safe house numero 2. Kato ihawanan ba? Ha? Okay, Madam. Oh, sige. Kaya ko gusto kong makita siya. Tingabhuman igo mga palagikan imo almas pa. Dili ka ba di ay makaako nga mutipi og kaliwat ni mong insect, Madam? Ako suko na. Kadagan na hukman kamatayon mga talaydor sa talayan. Pero dagan paghihapon mga dalagon ang buhaya o talaydor paghihapon. Usara ka na tila ka na Mr. Tino Guyuan. Maupuno na pailog ka na Madam Ching ba? Ako lagot na ba? Okay.
Bye! Bye, madam. Ni anari ay ang insik nga dragon. Si Madam Ching. Bangag sa ilong kwarta na sab. O yaran ako si kasuhon ng akong kagalingon nga problema. Bahin kang misail. Ug sa misteryosong cooler nga nagpaila nga si Glina. Mo'y akong unahon ang pangwarta. Ug ang akong katungdanan isip membro sa Markang Dragon. Bisan og dakong buhi paday ka, Misael. Apan piso ra kay ka. Nga makigkontra nako, bangag sa ilong. May mong nipalpa ko sa unang higayon. Apan sa sunod niya, dili na gyud ka binlan bisan og jutay na lang nga kinabuhi. Oops. Nere ko sa sud sa balwarte sa mga dragon. Aha. Nana ang itong nga limousine. Nga mo'y service vehicle sa bangis nga insect. Major Gaspar, Madam Zeng, asa na karon ang traidor nga ginganlan og Mr. Dino Gyuan? Kanatuan na luyo. Ang giingon ko nimo, insik nga talaydol. Okay. Tana, madam. Agtuon ta ang iyang nahimutangan. Uy, bangag sa ilong. Taon sa galuoy. Ako ka nalagot sa talaydol. Ako wala kaloy sa Mr. Dino Kiwan. Unsa pa may atong gidugayan? Birahan ko na rin. Goodbye, Philippines. Mr. Dino Gyuan. Umok malagig o, Madam Cheng. Humok man di ay. Ako ka na ako kay ulo ng Mr. Dino Kiwan. Oy, piliti man di ay humuka. Medyo Gaspar. Why o nga gahi sa mga bala ining akong armas, Madam Cheng? Gusto. Kanay ka gusto. Mao gayod ka na angay mga sakop sa dalagon nga laban sa ulo ba? Kana sila patyon. Palamula ta silig mga sagbot sa ato na talan ba? Bangag sa ilong. Pagsilbi na untang ihimplo alang sa uban. Ang gidangatan karon ning insika, madam. Ay, ikaw ka na sakto'y musulti ba? Kay basta ganit talaydol, patay man kayon. Dili ka na angay buhiyo na ni kalibutan ba? Palihas ko sa daga na ako gipamatay nga mga talaydol o sa Mr. Dino Gyuan. Ikaw niya nalakaw ha, Major Gaspar? Okay, Madam Cheng. Why, problema na. Di man pod ko busy rong panahon na. Uy, nilingkod siya sa akong tapad. Baya. Unsa makay tuyo ining insika. Baya, nanimaho bayang haplas. Medyo Gaspar. Medyo. Mura manig ang baboy nga nagpaiga. Medyo. Ako pa nadakan bahante ba? Ako nadakan kuwalta. Pero, laay man ka na ako kinabuhi ba? Aha. Mao ba, Madam Cheng?
Kana ta, ako lang usab pa. Makaingon ko ako selpa. Matay, laay man. Tingali ka na tungod kay inusala lang si ako. Wala ko kauban kinabuhi pa. Wala ako pimaminti. Ana-ana ako, aba. Ana-ana? Ah, Mao ba, madam? kini, kini. Ah, Mingaw ko ani Mitchell. agoy. Imo magunang gihakop ang akong atubangan, madam. Mitchell, ay, Mitchell. Ikaw malingaw sa ako, be. Sige na, Mitchell. Ako mingaw na ato buhat imo sa ako ba? Kato ba wala si ako, largamin lang China ba? Remember? Madam Ching. Kanina po di mo alam sa ito pabuton ba? Kay uga na si ako ba? Uga na si ako. Ala, Medyo ala, sige. Bangin sa ilong. Sige na. Medyo gas pa ka Madam na. Ching. Hold. Kining pikas na sa... Hold pa. Medyo hold pa. Apa? Wa ko magdahom. Nga nahitabo na sadmi og sa insik nga dragon. Hay, kanahan. Maya, nanimahong haplas! Bisit! Bay, muprang ka lagi kong sulti ni mo, Bay Jam. Nabalaka ko sa posible unyang may tabo oras nga makagawas niya sa ospital si Bay Misael. Nahadlo kang Misael? Guilty kay ko, Bay. Suot ka na itong igala pero atong giluiban. Bay's heart. Ang kwarta nga akong nadawat, namanam na gaurot. Apan akong konsensya nga, nagsigig pag tulisok na ko, Bay. Bay's heart. Ayaw kipabutan nga si Busing Major. May mangunay o buwa ka ng kahi kayo ni mong Oh, diha na yun yung higayon na nga musukol ako ni Major Problem, Bay Jam. Musukol ka, Bay's heart. Oh, basta maipit ko. Mapugos ko kung sukol na niya. Kuha ko din mo utang kabubuton. Mo ba? Niya kita, Bay Jam. Naabatay utang kabubuton ni Bay Misael. Nga kaniadto, kapilatin niya panlipdi kay nagkungautas kamatayon. Apa na itong gibaws niya? Makuha pagluib. Bay's heart. Nahimot ang muda sa tao nga kadagantahan nakautang sa maayong kabubuton, Bay Jam. Unya natika ipahimamat ni Misael kung hingpit na unya siyang mamaayo sa iyang kahimtang. Ug makagawas na unya siya sa ospital. Okay, General. Magkauban gyud unya kamo. Una, alang sa hinugpong unya ninyo nga panimaos. Ug ikaduha, alang sa krusada. Nagkinaminam na di ko maabot ka ng hikayuna, sir. Maglipay-lipay pagkarong panahon na ang mga kagaw. Apan kumustrike na unya ning syudad ang riding in tandem nga musilhig sa mga daotang sagbot. Paning tuno niya silag singot sa tumang kahadlok. Hello, Madam Ching? Ako ka nalipay ka at ana ba? Idol Gaspal, Ana-ana? ikaw ka na magtangkalay sa Madam Ching ba?
Ang bisan sa imuhang pangidaron. Pero lamion bayapod kayo ka, Madam Ching. Puti kayo ug hamis. Is kayo, is Madam. Bisag ngit mo amag, uy, murag fluorescent. Uy, kalami. Kalami paminaw na naimo istorya, Mijol. Madam, kung unsa man ang mga pangitabo nga atong gisawan pila nagkahigayon sa kama. Di talang to seryosohon. Unsa? Oo, kana ka na dili pwede. Madam Ching? Ikaw pa wala lipay sa tukibuhat kato ato anak-anak, ha? Ana-ana? Ang lipay man po. Kana. Mao ka na ako gusto ba? Pilmi na taon niya anak-anak, ha? Ah. Ha? Kay lami man. Unsa na ni, uy? Kana ako pa. Uyon ako imuha per full months ba? Ito imo luman sa banga. Wala ko mabuang tagilong kayo ba? Kanahan na yan ng insika. Kato yung awom-awom mo yung kaingon, ini. Nanganad sa kong styles romansa. Hello, Mijol? Yes. Ni apa ko, Madam Ching. Ako ka na to kayo. Ikaw ka na kriminal ba, Mijol? Kaya nga naman, Madam. Oo. Kaya ako ka na ba? Mula man ko imong gipatay sa palamig ba? Madam. Kita ka na usapon niya, ha? Usap kita, ha? Kana ta usap. Kana dugay kaayo human ba? Ana-ana. Oh, kana dugay human. Kana mayo ikaw. Expert ka lululuman ka ba? Expert. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Wala ibot ako tinai sa imo sa ako, aba. Kanahan, insika. Ninganan yun human magkatilaw sa kong pagkalalaki. Ay, naunsan mahinuon eh. Gihimo naman kong pahungawanan sa lawas nung kahidlaw sa insik ng dragon. Ako ka nang dili kid kalimot pa. Himo sa Mijol Kaspal sa ako, ah. Kana siya pa, expelled pa, ha? Mula ibot ako tinai kalami. Mijol Kaspal. Ikaw karatag ako sobra kalipay ba? Kana, mo ka na labing safe ni mong buhaton. Panawag lang, kadelikado kung magpasaya-saya ka, day. Salamat sa imong concern ako, Mangita Inday Chikading. Huy, nakakita ko sa online news bahid sa giingon ba nga naluwa sa may salvage. Unya, Mamita. Siya cute, day. Unsa? Maugid ang Misael nga ni-apply na ko pagka-waiter. Ug sumapa nilay ka, nagpakisusi, bahin ni mo, ug sa imo gidangatan. Kung magkaimamat na unya mi sa maong tao, Mamita. Magsusi unya ko. Ug nganong nag-imbestiga man siya bahin ako. Oh, okay, Glena. Sa pagkakaroon, keep safe lang yun una diha, ha? Remember, ang tagsa nimo ug bisan ang imong mga kaubanan sa club, wa sila'y kasayuran nga dako na ikang buhi. Nagtuo sila nga patay ka na, nga gilubong ka na sa yuta. Salamat kay nibalik kag yun sa pagduaw na ko din sa City Jail, Boss Major. Nabisi lang yung kay ko, alias Boy Bangag. Ilabi na kayo napalpag ka nga kung pag-salvage niya itong Misael. Tinuon gid ay ang balita nga niabot na mo din eh. Dahil pagkaroon sa ospital ang hinampak na Misael. Kung bao ka na, basin o muabot doon niya ang higayon nga
magkakuros ang among masigkadan. Murag ikaw gyud tingali. Ang tao nga mo'y gitaganas kay gayuna. Nga mo'y makapatay ni Misael. Ipasalig ko niya kana kanimo, Boss Major. Hatagan ko ikaw og limpyo kayo trabaho. Kana, bangag sa ilong. O kanay gusto ko. Dad, salamat ting pagpauban mo na ako sa giingon nimo nga sekretong training center, ha? Gusto lang ko nga makita mo sa bang maong dapit iha Aliyah. Og imuon niyang mahimamat dito si Glenn, ha? Excited na sab ko nga himamat na ko kanang kinganaglan, ha, Daddy. Sama kang Misael. Biktima sab si Glenn, ha, og naluwa sa mag-uuma. Ganing bag-uhay lang napalgang patay sa gawas sa Pinoy-ana ni ini. Grabe na gyud kayong pagkailap sa krimen, no, Dad? Kana tungod sa di yun mapugngan nga pagkuyana pagbalik sa illegal nga drugas iha Aliyah. Wa na lagi ta makadungog og balita bahin sa mga vigilante, no, Daddy? Ikaw di ay si Miss Alea, ang bugtong anak ni General Mart Oknis. Oh, Miss Glana, right? Ako si Glana. Ug nalimpay kayo ko nga naimamati ka. Tuo di ay, unsa na'y update sa kayimtang karon ni Miss El? Nindot ang progress yung medical bulletin as of this moment, Miss. So far, paspas ang iyang recovery. Mayo hinuon kun mao ka na. Dako kasabog na himong tabang kun nga nung nada sa ospital si Misael. Kaya ang nakaluwas niya, maumasabdi ang nakaluwas ni mo. Instrumento lang ko sa Ginoo aron siya maluwas. Gikan sa nagpangamay na gid unta niyang kamatayon, no? Si aning tatang gid mao ang dakoong nahimo nga tabang. Pero subo lang kay gipatay siya. Mga salbahe sila, Miss Glana. Husto ka ug angay sab silang mga matay. May ideya ka ba kung si kinsang maong mga responsable? Ambot ko husto ba ka ang niya karon sa akong una-una? Kinsa sila? Sagdi lang. Dili lagi ni matago. Mualis nga gyud ni sama sa aso nga dili gyud mahimong matago, Miss Alea. Nagkasabot ko sa imong bahin. Salamat. Ang pilanggit kanunay, kaya nakasiguro ko nga kung mahibawan sa mga tao nga buot untang mapatay ni mo nga dako kang buhi. Dili gyud kanila lungan, hangtod nga mapatay kanila. Miss Alea, ikapoy nasad ko og tago. Unsay pud nimong ipasabot? Dinhi sa center, nagkatunan ako nga mas maayo pang ako ang mapatay. Kamaunasad ko manalipod sa akong kaugalingon. O nakabatunasab ko og kaisog. Kung gikinahanglan sa higayon nga mapatay ko, pwes, buhaton ko kana. Magkapanganti gyud ang tao human makalingkawas gikan sa tino niining kamatayon. Daddy Mart, Og nasayod ko nga ingon sab ni ana karon ang gibati ni Misael. Ilawom sa kahiladman ni ini. Nagpanganti usab siya og panimahos. Daddy, God, unsa man kay mahitabo ni ikaduhang kinabuhi ni Misael? Iha Aliyah, manimaho siguro niya siya. Ug puhagon sab niya ang mga daotang sagbot sa katilingban. Dad, Dili na gid unya kapugngan ang kasuko ni Misael. Nag-umido na karon sa iyang galamhan ang tumang kasuko. Musilaob gid unya siya. Aron papason sa dagway aning kalibutan na ang mga dautan. Daddy Mart, Oh, Iha Aliyah, musilaob gid unya ang iyang kapungot sa mga tao nga mga responsable sa iyang ginangatan. Lakaw, sir. Sudla lang siya sa nahimutangan niya nga private room. Balita ang tanan niya mga resita, ha? Nga dili available sa pharmacy nining ospital. Oo, Sir Mart. Dakan kakayaw salamat, sir, ha? Ayaw ka na gunahuna, Bibi. Ang mahinungdanon, mao ang kaluwasan ni Misael. Misael, Sir Mart, pagpakaayo. Luwas ka nagikan sa makuyaw nga kahimtang. Secured na sab kini private room nga imong nahimutangan dinhi sa ospital. salamat ikan mo, Sir Mart. Misael, may umaabot ka pang misyon. Mautingali ka na ang hinungdan kung nganong gihatagan ka pa sa Ginoo og laing higayon aron magpakabuhi.
Bayaran gid na nila og mahal ang ilang gibuhat ako. Misael. Oh. Magbayad gid na sila og mahal sa ilang pagsuwayon tag pagpatay nako. Magbayad gid sila. Oh, may itugan ko nimo. Unsa ka na, sir? Misael, kadtong tiguang nga mag-uuma nga mo'y nakabangal nimo, patay na. Unsa? Damay din taong siya. Gipatay siya. Pipila ka adlaw human na balita nga gida ka dinhi sa ospital ug dako kang buhi. Di patay babae. Kinsa ka to siya. Gusto na ko siyang mahimamat. Maukad to siya si Glina. Glina. Dadon kunya siya dinhi nimo usan ini mga adlaw aron makahimamat kamo sa maong babae, Misael. Glina, Oh, Sir Mart? kutuan na unya kita sa vicinity sa ospital. Ipayong lang yun ng imong kao, ha? Aron di ka mailhan sa kagaw nga Major Gaspar o baka ha sa mga tao ni ini. Oh, General. Hello, Boss Major? Unsa na nga kung ipabuhat kanimo, Bayja? Ah, niya ko ron sa ospital nga nahimutangan ni Misael, boss. Dini sa parking area. O nakita na ko ang pag-abot sa sakyanan ni General Mart Oknes. Aha. Kinsay iyang kauban, Bayja? Babay man to, bossing. Guwapa sa kung tanaw. Maayo ra bang pamarog? Ang iyang anak? Dili pod, boss. Ah, tingalig iyang uyap. Naibaw ka na nga byudo man ang maong retiradong general. Ah, basin. Uyap tingali to niya. Sa siya, kung may kahigayunan, baunya kita. Aron mohimog sa pagbuot ni Misael. Oh, boss. Musuot ko niya sa ospital, bossing Major. Kauban ba nimo si Vice Sarge? Wa, Major, oy. Wa ko'y sali katutawahan na kay liba kayo. Di gyud ko mahimutan nga maguna-una. Nga napakyas ko sa pagpatay ni Misael. Kilir ba tong tawhana? Siguro ko nga magbawas gyud siya. Kunalang gyud untay pisan kamay nga higayon. Aron makuot siya sud sa nahimutangan niya karon sa ospital. Buhaton ko gyud. Aron mawa siya sa hingpit. Patyon tayo ka, Misael. Oo, bangag sa ilong, patyon tayo ka. Ikaw di ang nakatabang aron madako ni mo ni Sir Mark ning ospital? Oh, tungod pinabalaka ko sa imong kahimtaw. Samtang giatiman ka ni aning tatang kuldo. Kaano ko niya? Kikipatay siya sa mga kakao. Ipanimahos ko apil ang iyang kidangatan. Naamong intahon siya sa iyang pagluwas na ko. Misael, tawag ako og Glena. Ako si Glena Cervantes. Bisan ba nilang na kung uwat sa imong abing, apan ikaw gid kini. Si Glena, gaigsuon ni alias Boy Bangag, kinsa na himo na ko higala dito suot sa City Jail. Gisugo pa diyan niya aron pangitaon ko. Oh, apan siya diyang nagpakisusi ko. Patay na kulo ka. Oh, patay na ko. Gipatay ko niya. Kinsa siya? Biktima ko sa demonyo nga opisyal na si Major Gaspar. Sa... Oh, kakaw siya siya bisag unsaon. Kadaghanan niyang nahimong biktima. Misael, Gusto ko masayod si mong pait nga kasinatian sa iyang mga kamot. paminaw. Ingon ni ini ang tanang mga pangitabo. Isugilan ko ni mo, Misael. Paminaw, palihog.
sa Lex Pinon. Lain-lain ka mo misyon. Karon balita ko ninyo by Sarge. By Jam. Balita. Ikaw na, by Sarge. Unsay kalaki simula ka, by Sarge. Oh, wa man siya musulti kung kinsay ni paspa niya, Major, mo na balita. Kana, delikado kinabalita. Tungkol kay labing siguro, morisbak yun unya siya. Boss Major. Pagandami sa unya kina ninyo. Kay dili kay ako lang, muy iya unyang target. Apil na unya mong duha kay hudas mo sa iyang kinabuhi. Wala tayo mahimo na, Major. Naitabo naman. Ikaw ba, Jam? Usay balita dito sa ospital. Ganay mo tangan ni Misael. Lisod kong pinitreat mo singoy. Gwardyado man. Aha, mao ba? Taga Special Action Force pag yun may gideploy sa tibok palibot sa ospital, Bossing Major. Protektado gyud ay ang hinampak nga Misael. Kana tungod sa retiradong general, amoy naghupot karon niya. Unya, Bossing. Aun sa ba? Wa tay mahimo. Mangandam na lang ginoon niya taan sa posibleng wristback ni Misael. Dili siya magsilbi na ko. Unsa gud siya kumparar ni Major Gaspar. Maog yun. Oy, may Sarge, kung sa nang luspat manggod ka. Patay na gitaan ni Bayjam. Posibleng muulbon ang kapungot ni Bay Misael nga rin nato kay kibaligya man nato siya. Boss Major. Nagkakwarta man sa mo, di ba? 50,000 ang imuha. Og 50,000 sa kambay jam. So ay mahayay by Sarge. Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Francisco Caballero Esquadron. Palihog ko no og subscribe sa kuang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.